Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Anino sa kagahapon. Ay, salamat kay nauli na mo. Oh, nakatuog man lagi na. Nay, Dave anak. dili na siya na ako, Nay. Dili na siya na ako, Nay. Diyos ko, anak. Unsa may ang baton inday, Nay. Kaluwi siya mong anak. Wasi kalibutan. Unsa ang baton, Nay. Dave. Anak. Ang bata. Ipahilo na una ang bata. Anak, Dili na siya na ako. Dave. Kuwang pa bang ko mga pagpaningkamot, Nay. Kibuhat na ko ang tanan para niya. Pero ganong kuwang pa man kihapon. Ganong dili naman siya na ako. Anak, Dili kay ako lang ang iyang gibiyaan, Nay. Lakip na ang among anak. Magunsa na malami karon nga wa na siya. Usaon ako sa pagpasabot ang among anak. Nga dili na may balik pa din niya ang iyang inahan. Kano sa amo ko mamakak ni Inday, Nay? anak, tingali. Kinahanglanan nimong dawaton nga nausab na ang iyang pagbati. May mo sa bang iyang pagbati alang ako, Nay. Pero dili sa among anak. Nagkinahanglan niya ang among anak, Nay. Kamay pa kay Sinday Ilin. Kaluoy sa bata ngayong biyaan. Magdi ko musugot, Nay. Mubalik ko dito. Hangiyon ako siya hangtod nga pulaan siya. Mubalik na namo. Pabuto na ko nga mubalik siya namo, Nay. Dave. Human din sa mong gitrabaho ni Abay Berto. Mubalik ko og pangalsa dito sa merkado. Dublihon ako nga akong paningkamot. Kinala magkakwat ako. Kinala magkatigom kong dako. Ano sa ingon, may ikapuhunan na unya ako o kaming negosyo. Kung makasugod na unya ako sa negosyo nga ako nahunahunaan. Dili na unya ako ikaw pa ni Imi. Mubalik na lang siya na mo. Bay. Yaw ka? Bay? Parang ba? Usulti na kinahanglan nagduldul ha? Ha, pangitaon nun rin ba kayo nagduldul ron? Mga daghan kinabuha kayo. Wala kahig na nun. Kahigtan ba? Bay? Oh. Sa imong huna-huna ba? Kanang kanang kananan nga negosyo maayo ka na. Kaayo rana. Labi na kung nakay mayong pisto. Sus, mayo gikinang negosyo bay. Ha, maginansya pa ka, libre pa pagkaon na. Ano man? Karon na kag negosyo ka nanan. Sige, tubangan di ka bay. Tubangan di kag panday. Why bayad? Unya na ikaw man. Ingon ka way bayad. Saan ni Jay? Why bayad? Inig maghimo. Bayad na kana. Di ba? Hindi siya. Liso ki pangwarta ron ay. Usa pa. Madatop gyud ka na imong nauna na ang negosyo bay. Ay, wag ko manghandoy nga madato ba eh. Ang ako ba nga... Basta. Gusto ko nga makasugod na unya ako. Ingon na nga negosyo pohon. Oh. Pwesto o puhunan na lang unya ang akong pangitaon. Mga gikan din Mulaos ko sa merkado. Magtabang-tabang ko dito. Grabe ako gihanan mo bay. Birtime taron.
Kutom tala sa isron. Ya, ni kahuman, matob gigas merkado. Paway sa rin. Kapoy gina. Kinalan gid bay. Alang ni sa akong pamilya. Nay, Ah, diyan na nimo nay oh. ang tibuok sweldo man lagi ni nimo nak. Nganong kihatag man ni nimo nako, ha? Ikalay hipos ana nay. Kuhay lang sa niya na kuan kana kung do na kay kinahanglanon. Nakapalit naman kog bugas. Ingon man may mga sudan sa umaabot na adlaw na lang nga panginahanglan. Pero may kwarta pa masagod din ay. Nga kita na ko sa overtime ug sa sideline. Igo pa sab ni nga kuhaan ako og pliti-pliti balik na ako sa syudad ugma. Nak, Naibaw ko nay. Pero dili ko mahunong nay. Bisan makapila pa ko niya ing nga mahunong na. Dili ko mahunong nay. Ang tulong mo balik sa din nato. Dave. Patug na ko nay. Taparan ako sinday. Dili lang ako mato sa merkado ron kay musayo ko kadto sa syudad ugma. Mo na lang ko higda ni manay. Kung may mahimo pa lang ko alang kanimo, Dave. Kung may ikatabang pa lang ko, aron mo luag-luag ang imong kipati. Pero kutob lang ko sa pagsuporta kanimo, anak. How do you like it here? Super! Mali kong ganahan mo. Sayod ka gyud kung unsay mong ibayad ako. Of course! Nakaila na kaayo ko ni mo, babe. Og nakailan sab kay ko nimo. Ay, kilok pa. Gusto ko sa akong desisyon. Nga ubanan ka sa imong bakasyon. Aron mas malingaw ka pa. Bugnaw kaayo. End of October na. Sugod na ang bugnaw dinhi sa Japan. Daw December pa ang official nga winter to February. Ganahan ta ko makakita og snow. Gusto ko mahigda sa ice, babe. Kana bang maghimo og angel? Para sa bitaw sa salida. Muhigda na yun iwarawara ang kamot ug ang tiil. And then maghimo usab og snowman. Ganahan ko ana, babe. Then let's make one. Wa pa may snow. Unsa man na to sa paghimo? For now, lain una ang atong himuon. Babe. Unya na nato planoon ang sunod natong destinasyon. Oman ini. Oh. Yes, babe, yes. I agree. Basta promise ha. Pagkituon ko ni Mog Snow. Laing adlaw na sab. Hapon na. Ug sama sa kagahapong adlaw sa Sabado. Wa ko ikita si Amy. Pero magpaabot ko nimo dinhi sa gawas sa imong gitrabahoan ka. Dili ko mulong hangtod na maluoy ka nako. Gigutom na ko. O hurot na ang biskwit nga akong baon. Ingon man lang akong tubig. Dili ko mahimo magpalapi o kasto. Igo na nga makakaon ko o makausa sa usa ka adlaw. Adto na lang niya ko mamawi kaon sa bahay. Inig-uli na nako. Ay, naot mauntak nga magkita na si Amy. Bisan makita ko lang siya. Matambalan ang akong kamingaw niya. Ang kwat siya. Nakita ko niya. May pasidaan pa rin siya na akong daan nga. Dili na ko niya may makita din eh. O,
May aksyon siya glapang. Dili mahimo nga iya kung ipadakop. Pagdali ko biya. Daggan ka lagi dali-dali. Sumuka to na. Sige magihabo balik bisag. Gihadlok na. Ipasinan ang nabagyog kong ni Ma'am Amy nga di na pa doon ang datong tawana din eh. Kinsa magaday ka itong laki ha? Ikot sa magagito niya. Kikon, nagsamok-samok niya. Mahimo manunta nga iya itong ipadakop tinood. Pero, di masab ko no. Iya rin ipahudlat. Abala siya eh. Kakwartawid ako. Galante na kayo ni siya karon. Chef! Hoy, Ma'am Cute! Ikaw di ay? Kita ko ato. Ang unsa man, ma'am? Kadto kung may gisitsitan ka o may midagan sa atbang. Kadto. Ay, buang to, ma'am. Mudool niya din, he. Lisod na, ma'am. Ako tong gihadlok. We, buang. Kadto man ko tong gwapong lalaki nga magsigig balik-balik din he. Wala ni mo pangutan at chef, kinsagyo iyang gipangita. O si kinsagyod ang iyang tuyo. Ha? Kaya imposible man, uy, magbalik-balik siya din he kung wa siya tuyo, di ba? Wala mo pangutan at chef. Wa lang sab, ma'am. Kapoy ba ni mo, chef? Imo rang giabog nga wa ka mangutanag kinsay tuyo. Naoy, kaluoy sad good. Basig importante ang iyong tuyo ba? Gwapo ba ya? Gwapo mo, ma'am, o nga. Gianugnan ka. O niya, bati-patog na, oh. Yadi, dili ano gun? Luoy ra. Ato na ko, oy. Out na ko, oy. Bitaw, no? Pangutanon ka na ako sunod, no? Kung si Kinsagyo iyang tuyo. Pero, bahala siya, oy. Nauli na sab ko sa amo nga way nahimo. Mauli ko nga wa ang inahan sa kong anak. Oh. Ang akong tiyan, misakit. Kagahapon pa man ko kung way tarong kaon. Magdali ko sa pauli. Aron nga magkakaon ko. Ginoo ko ni mong bataa ka. Kagahapon ka pa di ang way tarong kaon. Imo ra yung giantos ang imong gutom. Unyag masakit ka ni ana. Magunsa naman lang unya ang imong anak. Dong, tiguang na intawon ko. Di pa ko mamatay, nay. Dili mahimong mamatay ko. Nga wa pa mo balik si Amy na mo, nay. Gikinalan siya sa mong anak. Hangtod kanus ang mag-iningon ka ni ana. Nakita mo ba ang imong kaugalingon? Mihugo ka nagmaayo. Nanglawom na ang imong mga mata sa kanunay way paway. Gipatay-patay mog maayo ang imong lawas sa pagpangita og kwarta. Wa ka pa'y pahuway sa kanunay paghuna-huna niya. Hangtod kanus ka mag-iningon ni ana. Hangtod nga mubalik na ko si Amy, nay. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!